welcome back to my channel. I am so happy and excited to share to you our lesson 5 discussion for understanding the self, and that is material self. Okay, so when you talk about material self, what comes into your mind? Being materialistic, gusto ko ana, ako ni, ako siya. Okay, so let's talk about the idea of William James. So according to William James, when you talk about material self, as long as imo na siyang gitawag nga imuha or akua, that is part of your material self. Ingon siya, ang ato daw pagiging materialistic or the material self, it has 4 layers. Nakuno tay body, nakuno tay clothing, natay family, and the home. O kanang mga cars, gadgets, unsa pa na, that is part of your possession, right? So let's talk about the body. So what is body? According to William James, your body, my body, is the innermost part, is the innermost aspect of your material self. Mo na siya ang pinakagamay. Okay? That is our body. That's why a lot of people, grabe sila ka-concern sa ilang lawas. That's why naiuban, magpa-change sa ilang lawas, na po'y uban nga very concerned about being healthy. They work out, naiuban nga grabe ka kuan sa ilang body, grabe ka vain, grabe ka concern sa ilang lawas. That is part of your material self. Actually, kitang tanan usahay ing anak man tano, bisan ako ganahan jud ko nga I feel good, I look good. That's why ingon siya, your body or our body is the innermost part of material self. Nganong inambuhi nga kung di ta ganahan sa gihatag nga t-shirt, dress, or something, di ka musuot. Nganong di makamusuot? It's because you are not comfortable. It's because wala siya ning reflect sa imong pagtan-aw sa imuhang kaugalingon or sa imuhang lawas. The next is the family. So ang atong pamilya, importante kay na sila, diha man gud nato i-share ang atong mga emotions. I-share na to ang mga bonding moments sa family. So ang atong mga happiness, the sadness, na ana siya gatuyok na siya. So the family, we have a family. That is my family. So imong possession, imong giangkon nga imo na silang pamilya. So that's why, ingon si William James, those are the layers nga makaingon ka nga ang tao naa jud tay gitawag nga material self. Because material self mao ni mga buta nga imong mahikap og imong maistorya og unsa imong makita. Okay, that is ing-ana kuno mudagan ang material self. And he also added that there are four dimensions of the material self. Unsa ni sila? Number 1, we have the material self-projection. What is material self-projection? Ingon si William James, kita ko no as a person, naatay i-project sa ubang tao. Naatay ipakita kung unsa ato ang gusto nga makita sa ubang tao. Ganahan sila nga nadyo sila yung mga gadgets, sakyanan, because na ako nutay i-project or ipakita po sa ubang mga tao nga naataana. So, manang gitawag nila nga naatay tendency nga atong i-display ang atong mga possessions nga natay gustong ipakita sa uban. And the second is the materialistic evaluation of others. So, kita ko no as a person, na ako no tay tendency nga atong i-evaluate or atong tan-aon or i-judge ang mga tao based sa unsa ang atong nakita nila. Especially kung unsa ilang napalit, unsa ilang naangkon, ug unsa ang ilahang giwear sa ilahang kaugalingon. For example, makaingon ka nga dato ang usa ka tawo kung na siya sakyanan. Sakto? Manang ako sa high school pa ko, basta naay sakyanan, bahalag di na second hand pa ba na, basta naay 4 wheels, makaingon ko dato na sila. So that's how I evaluate other people because of the possessions nga naa nila. So that is materialistic evaluation of others. We base our judgment based sa atong nakita.
So, kita, kung hilig kita mga branded, mga nindot ng mga outfit, makaingon ta, oy, kwartahan na sila. Nga nung makaingon makakwartahan na sila, it's because you evaluated them based sa ilahang mga butang na possess sa ilahang kaugalingon. The third one is the emotional self-assurance. So, kung mingon kag emotional self-assurance, kana bang mupalit kag usa ka butang, kung naa ka ana, nindot imuhang pagtan-aw sa imong kaugalingon. There are people nga dili sila hilig mag-wear og alahas but ilang gipalit dala sila alahas sa balay. Why they are doing that? Because ang ilang mindset is this, magkinaunsa ko no, pwede nila maprinda ang alahas, which is good. Pero dili nila i-wear, dili nila i-display, wala sila i-project, ila lang i-keep. Tunay mga tawing ana, the emotional self-assurance. They are happy kung naa sila mapossess nga something. Makaingon sa silang kagalingon, wow, I am so proud of myself kaya na ako'y na-possess nga usa ka butang. Right? Kung mupalit kag yuta, daghan kag yuta, di ba you feel happy, you feel proud? Na proud ka, it's because na-assure ni mo imong kaugalingon nga, oy, I am stable because I possess a lot of things. Na ako'y na-invest, na ako'y nakuha. Okay. The fourth one is the self-deserving. Self-deservingness. Meaning, according to William James, naakunutay pagiging materialistic or the material self, mugawas daw na siya if tanaw nato deserving ta ana nga dapat ato nang makuha. Okay? So for example, kita normal man na sa tao no nga natay gusto, natay panginahanglanon, we deserve that. Manang usahay ipamper na to atong self, labaw na ko natay naabot, na atay nakuha, na atay nabuhat nga maayo sa atong kaugalingon or the labor of love, o di ba? Atong i-treat ato ang kaugalingon sa salon or mo travel ta abroad because it makes us happy. It makes us feel that we deserve all of these things because of our hard work. Okay. Okay. So, when you talk about material self, it includes the people, the places, ug unsa pay mga butang nga makaingon kang imuha na siya. Okay? So William James believed that the self was so fluid. Ingon si William James, ang self is very fluid. Nganong ingon mo siya fluid ang self? It's because it's spreading. Katag siya, it's not stable. Magsige siya move. Magsige siya usab-usab ang self daw. That's why ingon siya, our understanding about self, it is more than our physical body. Ingon siya, ang atong pagsabot sa atong kaugalingon is dili siya ingon nga focus lang sa unsay nakita sa gawas, it's more than that. It's more than sa unsa ato ang pagtan-aw sa atong kaugalingon. Okay? Kay ingon mo si William James nga ang self kuno was very fluid. So unsa na to pagkahibaw nga kana siya, unsa to pagkahibaw nga kanang butanga na part na sa atong self, nahimo na siyang material self. Okay, naay gi-identify si William James, ingon si William James, we need to examine our emotional investment sa kana nga butang. We need to check daw kung unsa man jud, kung unsa ka strong ang imong gihatag ana nga emotional investment sa kana nga butang. Kay kung grabe kuno ang imong paningkamot ana ag invest nimo tanan nimong emotional effort, investment sa kana nga butang, therefore it is likely part of yourself. So therefore, if you are investing too much or grabe ang imong emotional attachment sa kana nga butang, it is likely part of being who you are as a person. Okay, manang usahay na ubang mga tao nga kung gibutang nila sa mga tanom, ang ilahang grabe ilang emotional attachment sa mga plant, sa mga flowers. So kung naalay usa na mawa or dili mabuhi, masakitan na sila. It is likely part of sa ilahang kaugalingon, it is likely part of themselves nganong ingana ilang feeling. Okay.
So we need to examine or check our emotional investment to that something. Okay? Kung grabe ba jud siya or kung ang buwak mabuhi okay ra, pero mamatay siya okay ra pod. So dili kay siya ingana nga naging part sa imong kinabuhi. But if it is strong, grabe jud ang emotional attachment, manang mag-uol ka. The second, according to William James, ato dang tan-awon, we need to see how we act towards it. Ato dang tan-awon kung unsa ta mulihok towards anang butanga. So, if we are putting too much effort, grabe jud imong paningkamot nga di nakahapit matug, kay magsige na lang kaguna-huna, di nakaka-focus, kay magsige na lang kag think sa iyaha. So therefore, makaingon ka nga partly naging part na siya sa imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. That's why kung naay mag-uyab, moingon ka nga ang imong kinabuhi nagdagan na lang sa iyaha. Nganong nakaingon man ka nga di naka makaliho kung wala siya because you are putting so much emotional attachment sa kana nga tao. Okay? Take note, when you talk about material self, it includes people, places, and objects. Okay, so that's the idea of material self. So he also added that our motivation, ang ato ng pagpaningkamot, plays a vital role sa unsa atong pagtan-aw sa atong kaugalingon when you talk about material self. So for example, mingon tag motivation, grabe imong pagpanarbaho, grabe imong pagpaningkamot, gusto ka maangko ni siya, gusto ka nga nakay house and lot, gusto ka makahatag kag indot nga kinabuhi sa imong family. So therefore makaingon ka nga okay man ang pagiging materialistic o nakay material self. Just learn how to balance everything no. Nga dili mo pud kay ta focus sa pagiging material self, dapat we need how to be fluid nga usahay kundi maangko na to ang kani nga butang. Dapat we also learn how to accept nga there are things nga di jud nato makuha. No matter what we do, because naadyoy laing pong plans, right? So ingana ko no ang self, it's very fluid according to William James. So ingon si William James, if ang kani kunong naangko na to diri sa kalibutan, wala kay nimo gitagag importansya, therefore dili pa ka makaingon nga naging part na sa imong material self. Pero kung kana nga butang, grabe imong pagpaningkamot ana, grabe emotional attachment, nga di na ka makatug kundi nimo na siya makita. Therefore makaingon ka nga naging part na siya sa imuhang material self. Okay? So James argued, ingon jud siya, naa jud ay relasyon. There is a close connection between possessions and the self. So naa jud daw connection ang duha. So kung unsa ang imong na-possess or unsa imong naangkon diri sa kalibutan, makaingon sad na siya kung unsa imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Okay, so let's start to see giunsa niya pag-assess nga nakaingon man siya nga there is a close connection. So therefore, makaingon ta, we are what we have and what we possess. So kung unsa imong naangkon, mao pud imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Kung taas ang imong naangkon, therefore taas pod imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Kung ubos imong naangkon, so therefore ubos pod imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. So atong tan-awon ha kung sakto ba na siya or dili. Take note, when you talk about material self, ikaw ray nakasabot kung naa ba ni siya nimo or wala. Okay. Ako naman po pagiging material self actually, but not too much, right? Too much of everything is bad. So let's chill lang. Okay, so according to William James, there is a close connection, yes? Because people, kita kuno, we always mention our possession. Every time mangutana nato, maingon ta. How are you? I'm good. I am so busy doing with my business. I am busy spending time to my children, travel. So every time na ako ni mangutana nato, ingon ta, we always focus on the material possessions that we have. So manang makaingon siya nga aw na adyo day connection ang duha.
Kay ngano man nga kita kung pangutan-on ta, ato man jud i-share ang mga butang nga atong naangkon. That's number 1. Number 2, ingon po siya. Ingon sad siya nga, ang tao kuno, according to William James, ingon siya, grabe kuno ta ka concern sa unsay ato ang naangkon diri to worldly possessions. Kung unsa imuhang nakuha, grabe kuno ta ka attach sa mga butang nga naa diri sa atong palibot. That's why niingon siya, naadyo daw effect kung daghan kag na-possess nganong naay mga tao nga ubos ilang pagtan-aw sa ilang kaugalingon compare sa uban. Kaya ang tan-aw sa mga tao nga ubos ang ilahang naangkon diri sa kalibutan is ubos man pud sila compare sa uban. So that's why di ka kabasol no, so equal ra siya. Kung taas imong naangkon, taas pud imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Kung ubos ang imong naangkon, therefore ubos pud imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Gisuportaran ni William James because there is a close connection between the possessions or your possessions and the self. Okay. So ngano na may tawing ana? Right? Ngano na may tao nga ngano di ay kung pobre ko? Kung pobre ko pero taas kung pagtan-aw sa kaugalingon, okay naman na. Right? Depende naman na nako kung unsa akong pagtan-aw sa akong kaugalingon, ngano di ay pobre ko. Pero taas kong pangandoy, taas kong pagtan-aw. Wa na ko gi-lockdown akong self. Right? Napoy uban nga dato lagi pero ubos na butas sa kaugalingon. So therefore, it's a matter of choice. Everything is a matter of choice. Libre man na. Wa man nag-ingon ang uban nga bawal mo yung ana. Pero si William James, ingon jud siya, he argued na adyo daw relasyon. Okay? Number 1, ngan unsa may ang justification, nganong ingon man siya nga naadyo daw. Because ingon siya, ang possessions kuno, ang tanan kunong naangko nimo diri sa kalibutan, it serve as a symbolic functions. What do you mean by that? Unsa din ang symbolic? So kung naa ko'y sakyanan, naa daw siya symbol sa akong pagkatao. Right? Posible tinuod na siya. Right? Usahay kita, katong college pa ko, nakita man ako sa akong mga classmate nga na sila yung mga car. So maingon ko, ang ilang symbol, dato sila. Right? Kung na po kay house and lot, what is the symbol? Kwartahan, no? Ayahaya ni mo, uy, namuana. Nganong makaingon makang ayahay na sila, it's because wala man ka. Nganong makaingon makang dato na sila, it's because wala man pud ka. So therefore, naadyo day symbol, na ay simbolo. Kung unsa kuno'y nakuha nimo, na siya symbol sa unsa imuhang pagtan-aw sa imong kaugalingon. Okay? So manang usahay, kung gikan ka sa gawa, so FW, inag-abot mo diri ang pagtan-aw sa mga tao, unsa man, dato ka. Inag-abot diri, prinsesa kay ka. Because naakay material possessions, naakay kwarta daghan. That's why ang mga tao mo duol nimo. Okay? Na siya symbolic functions. Manang usahay kung mag-abroad sila, magbuol na lang sila mauli, okay? Daghag mangayo. Because the perception sa mga tao nga nasa Pilipinas, naadyo kay kwarta, abroad kud ka. So sa gibasihan nila ana is because of your material possessions. It's because kung abroad ka, dato man ka. Because you are earning dollars. So meaning, if you are earning dollars, daghan kag kwarta. Although wala gud kay kwarta, but ang mga tao, i-evaluate jud ka based sa unsay makita nila nga material possessions. So kung tan-aw nimo ang mga tao nga nay sakyanan, moingon ka, wow, dato sila. Although bisag wa nay sud ilahang pitaka, 100 na lang, but your evaluation tells you dato sila. And that is part of material self. Number 2, ang mga tao kuno na ako nutay gitawag nga kung daghan kag na-possess diri sa kalibutan, daghan kag naangkon, kung ma-threaten daw ka, kung naa daw mangaway nimo or naa daw mo threaten sa imong pagkatao, murag makaingon ka sa imong kaugalingon. Nganong imo man kung ananaon nga mas daghan pa kog naangkon compare sa imuha, mas daghan kog na-possess compare sa imong na-possess diri sa kalibutan. Mas daghan kog natabang compare sa imuha. So that's why
normally, ang atong mga possessions, ato na siyang birahono kung usahay na threaten na ta, kung giatake na tag-ubang tao. Nganong imo man kung daog-daogon nga naamang ko'y grado. That is part of your material self. Murag ato siyang gidala every time na ay ma-threaten ka ang atong pagkatao. Right? So napoy uban nga kung unsay material possessions nimo diri sa kalibutan, daghan kayo mo praise nimo. Right? Pinduta nila, oy, ayahaya nimo oy. So that's the idea of material possessions. The third one is ang possessions daw, ang ato daw mga butang na possess, maka-extend daw na siya sa imuhang pagtan-aw sa imong kaugalingon. What do you mean by extend? For example, kung dato ka, dali kay ka makatabang sa ubang tao, correct? Dali kay ka maka-spare og money sa ubang tao kung naglisod. It's because you have all the possessions nga pwede ka maka-extend. Kay kung wala kay kwarta, wala kay na-possess, lisod mo sad mutabang sa ubang tao nga mismo ikaw tabanganan po. That's why if you acquire a lot of possessions, it's easy for you to help. So, maka-extend jud ka, you can lend a helping hand, especially if you have a lot of possessions. Manang ubang mga dato, kung tiguwang na sila, wala na kaya sila ng gadget, they are more into charity, they are more into mga mo help sa ubang tao, mo reach out sa community. Because they are extending, because of their possessions, they are extending help sa ubang tao. The fourth one. Okay, so people's emotional responses to their possession. So for example, no, kung daghan kag na-possess diri sa kalibutan, ang imuhang pagtan-aw, ang imong emotional responses po sa ubang tao, usahay, kung dato ka, grabe importansya nga ang ipakita sa ubang tao. Kung pobresad ka, gamay ra po ang importansya ang ipakita sa ubang tao. Ngano man na? It's because we are evaluating others based on their material possessions. Right? So manang usahay, naadyo daw relasyon ang pagtan-aw sa ubang tao nimo kung unsa po ang imong naangkon diri sa kalibutan. So, manang usahay, kung kamo tanan igsuon naka-graduate og college, lipay kay inyong ginikanan. Anong lipay man sila? It's because naamoy na-achieve. Naay na-achieve ilang mga anak. Although sila, wa sila kahuman, pero naay na-achieve. Ang kani atong diploma, this is part of our material self. This is part of our achievement. May nakaingon ka nga, bisan wala ni grado, pero nakahuman among mga anak, nindot kayo ang feeling sa imong ginikanan. Diba? That is part of material self. Okay? So the fifth one, possessions become part of the self, especially if you are putting too much emotional attachment to that something. For example, tanan mga butang nga naanimos nga na-acquire nimo diri sa kalibutan. If you are using that, kung imo ko nang gigamit para lang maka-gain kag self-worth, therefore, there is a strong connection between the way you understand yourself and your possessions. Diba kung daghan kag kwarta, if you have a lot of money, daghan jud kayo mo ka nindot imong feeling na ay self-worth. Nganong naa may self-worth? Diba kung dato ka, maka-share ka sa uban. Makaingon ka nga, I am very important. I am very important because nakatabang ko sa ubang tao. That's why ang mga possessions diri sa kalibutan, naka-kuan po na sila, naka-cause po na sila, ug unsa ang imuhang pagtan-aw sa imong kaugalingon. Ang possessions, it helps us to promote our self-worth. Right? Although, wala kay kwarta, pero kung grabe imong paningkamot or motivation, manang uban, uban wala naka-graduate of college but they are successful because grabe po ilang motivation to acquire that material self. Right? Naadyo kuno, according to William James, we have material self as a person. Okay, so James is telling us that we are the sum. So we are the sum of all our possessions. So kung unsa kuno'y na-acquire nimo, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Kung daghan kay kag na-acquire diri sa kalibutan, therefore, maupod na kadaghan or kadako ang imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Because we are the sum of all our possessions. Padaghanay kwarta ko nun padaghanay og na-achieve, that is part of your material self. Because sa karong panahon that we are living in a competitive world, we need to be competitive. Dapat mo apas ta no bush. Sa urang panahon, chill naman, pero karon lisod na kayo kung wala kay grado. Lisod na kayo kung wala kakahuman. Why? Because we are living in a fast-paced environment. Dapat walay mabiyaan. Okay? Ingani na taron, high-tech, digital. So we really need to catch up. That's part of our material self. Because we cannot control our environment, we can only control ourselves. That's why we need to do something for ourselves. Okay, another person. Nag-istorya, si Russell. Ingon si Russell. We are what we have and what we possess. So kung unsa kuno imong naangkon diri sa kalibutan, mao pud na imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. Okay, do you agree? Okay, ningon si Russell nga kani kunong sige tag istorya about possessions. Kung ato daw gitan-aw ang atong kaugalingon based sa unsay naangkon nato diri sa kalibutan, it can promote or it can contribute to feelings of well-being. So manang-ingon ang mga dato, makaingon sila nga ayahay sila, nga okay ra sila, it's because of their possessions. Pero unsaon na lang mga pobre, no? Kada bang naglisod ron ba? So unsaon na lang sila. Therefore, they feel the feeling of emptiness and vulnerability. So atong i-expound further, ha? So niingon sila nga kung dato ka, nindot imong pagtan-aw sa imong kaugalingon, you are well. But kung pobre ka, luoy ka, you feel the feeling of emptiness. Kana kuno siya nga sitwasyon, mahitabo na siya. If we believe that we are nothing more than what we own, what does it mean? Kung nagtuo kuno ka nga kung wala kay naangkon diri sa kalibutan, ubos daw imong pagtan-aw sa imong kaugalingon. If we believe that we are nothing, wala ako'y pulos ang akong kinabuhi kung wala ako'y naangkon diri sa kalibutan. That is where we feel the feeling of emptiness and vulnerability. That's why naay uban nga kung di-focus, kung ingon sila nga ang pagtan-aw na ako sa akong kaugalingon nakadepende sa mga butang nga akong naangkon, di ko na maayo. Kay what if di ay dili nimo maangkon ang mga butang, di nimo maangkon tanan nga naa diri sa kalibutan, mag-unsa man ka. Right? So dapat dili daw nato, dapat ang ato dong pagtan-aw sa atong kaugalingon dili nakadepende sa mga butang nga atong naangkon. So that's according to Russell. Kay luoy pud ang uban. Luoy pud. What if na lang ang mga dato ayahay ang mga pobre luoy. Luoy sila, ang mga pobre kung ilang pagtan-aw, pobre na lang jud sila. Dili lang sila maningkamot. Because ang ilang pagtuo, wa may gamit akong kinabuhi. Wa may gamit akong kinabuhi kung di na ako maangkon ang tanang butang. Which is according to Russell, it will lead to feelings of emptiness and vulnerability. That's why we always think nga usahay sa atong kinabuhi, dili jud tanan nato makuha, no? No matter what we do, naa jud tay mga butang nga di nato makuha. Dili man pud assurance nga kung dato ka, malipayon ka, right? Di pud assurance nga kung pobre ka, magulanon ka. So it's a matter of choice. It's a matter of how we handle ourselves when you talk about material self. Na may uban ganahan sa material self, but they learn how to wait. Yung sila, muskwila sa kong tarong para pohon, ako nang maangkon. So that is part of your material self. Okay. So let's try to define what is really the meaning of materialism. So ingon si Russell, ang pagiging materialistic daw sa tao, kung grabe na jud ka ka-attach sa mga butang diri sa kalibutan, nga dili na ka maka-let go, nga dili na ka makadawat,
nga dili na ka nga di madguol jud ka kung di nimo maangkon ang mga gusto nimo diri sa kalibutan. That is materialism. Kung taas na daw kuno kaayo ang level sa imong pagiging materialistic, muunsa man ka. Kung taas na kuno kaayo, therefore makaingon ka, kung mapalit ni nako tanan, malipayo nako. Naana kuno ka sa highest level of materialism ana. Take note no, bisan unsaon nimo no, di man jud for me, di jud nato makuha tanan jud. Dapat we know how to, okay ra kung makuha, okay ra pud og dili. Pero, you still strive to do better, at least, murag chill-chill lang ang kinabuhi ba. Do not put so much pain sa imong kaugalingon kung dili nato maabot ang mga butang. Maabot na siya in the right time, in the right place. So, that's how life works. So, when you talk about, we're at the highest level of materialism. So, Russell, he also added that in claiming that something is mine, we also believe that the object is me. Okay. Kung naningon si Russell nga, we are what we have and what we possess. Because every time kuno ang tao mo palit og something, kung imong gitan-aw na nga, kana nga object is ikaw na, that's why ang mga tao mag-collect na sa daghang mga toys no, or mga cars, because they believe nga kana nga object sila na, they are putting so much value sa kana nga butang. So in claiming that something is mine, we also came to believe that the object is me. So the more we our material self. That's why when you talk about material self, we need to weigh things out, chill lang. Okay? So are you aware that ang pagiging materialistic sa tao or the material self is it will change as time passes by? Ingon sila, one of the factor ko no is our age. As we grow older, magtika ubos na daw ang ato ang pagiging materialistic, di ba? Kabantay ka at the age of 20s, you are so excited about gadgets, technologies, cars. But as moabot na kag 30s, 40s, you go back to nature. Lahi na po di mong focus. So that's why ingon si William James, understanding self was very fluid. It's not constant. It will change. Mag-usab-usab kuno ang self. Kung karon mao ni mong pagtan-aw sa imong kaugalingon later on lahi na pod. Kung karon ingani mo pagtan-aw sa imong kaugalingon, next time you've changed because it's very fluid. So we can say that possessions are not only regarded as part of self. Kung unsa ko ni naangko nimo diri sa kalibutan, dili lang daw na siya tungod sa mga butangan na possess nimo diri. They may also be an instrument. Pwede daw na sila maging instrumento kung unsa pud ka mo develop sa imong tinuod nga pagkatao. Okay, so that is the idea of material self. I hope that you get something out of my very quick discussion about material self. So when you talk about material self, more on the possessions that we have, putting so much value, putting a lot of things. So as a person, we need to balance everything. That's the idea of material self. I hope you get something out of my quick discussion. Thank you so much for your support. I am so happy because my channel is improving. It's all because of you. Thank you so much.